Sa niaging episode, atong nabisita ang Pilgrim Centers sa City of Bogo. Na sinati usab nato ang ilang panginabuhian. Nasuroy nato ilang maanindot ug lapad nga plaza, museum, ug ang ilang Heritage Square. Apan dili patamon daw og suroy sa ilang humble city ha. Kaya doon na patay taas nga adlaw sa pag-explore sa ilang dakbayan. Dili na natudugayon kay nasayod ko nga sama nako, excited usab kayo kamo. Tara! Ang Bogo usa ka progressive kayo nga syudad. Aduna kini daghang establishments nga napauswag sa ekonomiya niining maong dakbayan. Ali, uban ni ko ninyo gatong bisitahon ang ilang mga economic development sites. Preskong isda, karne, ug utanon ba imong gipangita? Ana kining tanan sa Bogo Public Market. Nakita karon diri sa Bogo Public Market o gato makita diri klase-klase mga baligya labi na gyud mga labas kayo nga isda. Mader, pilay kilo ani. Unsa ni isda? 150 para tulingan. Tulingan ni? Pila kilo ani? 150. Tulingan 150 lang. Bakit? Baknet, pila kilo ani? 120. 120? Grabe labas kay mga isda dire. Kani yun sa sweet potato ni? Pila kilo baboy mo, Mader? 140. Uy, hangyo. Di man pangyo sa mga... Okay, salamat. Ang ilang hapsay nga bus terminal na araw-usab na himutang duol sa public market. Dinhi moagi ang tanang mga buses nga mobiyahe padulong sa silingang mga lungsod sa Masahagnaya, Kawit ug Daan Bantayan. Ug dinhi sa terminal, makakita kag mga namaligyag lamian nga pagkaon. Usana niini ang ilang gipasigarbong delicacy nga sa Bogo lang nimo matilawan. Mao kini ang pintos, mao ni ang famous delicacy sa Bogo. Oh, delicacy na siya. Ako Lawan na to. delicacy, ha? Sure. Ang pagpangisda usa sa ka main source of livelihoods sa mga Bogohanon. Adunay dako nga pangisdaan nga makita sa panagatan sa Bogo. Usa sa dakong nakatabang aron mapalambo pa ang trade and industry dinhi sa dakbayan mao ang pag-abli sa Roro Port nga nahimutang sa Pulang Bato Wharf. Mao kini ang Bogo Bay, usa ka cove nga ideal kayo nga heaven para sa mga sakyanang pangdagat. Gani ang Bogo adunay tulo ka mga pantalan nga nakatabang kayo sa komersyo ug turismo dinhi. We were hoping nga daghan nga mga investors nga muanhi dinhi sa City of Bogo. Unya ang kana pong Pulang Bato mao nay gateway from the province of Leyte and Masbate. Ug matukod na niya among City Hall. Plus doon na nay mall nga gani karon hapit na silang mutukod. People from Masbate, Leyte muanhi na sa dinhi sa Bogo. Unya ang kanang na ang Pulang Bato Wharf mao na ilahang passage, mao na ilang gateway nganhi sa northern part of Cebu. Ang Bogo mapasigarbuhon usab sa ilang kalimpyo. Until now, people are conscious nga naami na ng fame bitaw nga cleanest and greenest, no? Anya, amo lang ng painumduman ang mga tao niya na every time nga doon nami buhaton nga pagpanglimpyo, pagpananom, makita gini mo ang mga tao nga dasig kayo. Labi na gyud imong painumduman nga sa kaniadto kita maoy nakadaog niya ng Hall of Fame sa cleanest and greenest, no? So murag ang mga tao naagihapon ang pride na nila nga og mingon ganita manglimpyo ta, manglimpyo gyud ang kadaghanan. So that is one thing nga magpabilin gyud namo nga at one time we were declared as the cleanest and greenest municipality in the whole Philippines. Tuod man, kung ikaw mo bisita sa maong dakbayan, makasinati kag preskong hangin, breathtaking view sa ilang kaumahan ug tin-aw nga kadagatan. Unsa pa man ang atong ma-enjoy kung kita mo bisita sa Bogo City. Sayri kini sa akong pagbalik.
Adunay laing pantalan sa Bogo City nga nahimutang sa Barangay San Vicente. Gawas ana, dinipod mudunggo ang mga pambots nga nagdala og mga ihawunong baboy nga sagad sugaton sa mga mamalitay gikan sa dakbayan sa Subo. Alternative nga ruta kini sa mga mamalitay og baboy sa silingan ng lungsod. Laki pusab kini sa mga paboritong suryanan sa mga buguhanon. Kay himong makita ang manindot nga pagsawop sa adlaw. Sa akong paglibot suroy sa mong dakbayan, ako usab gibisita ang nabantog na kayo na Bogo Barbecue Plaza. Kung kamo mangita og lamian kayo nga pagkahawon susama sa barbecue, ari na mo dinhi sa Bogo Barbecue Plaza. Kay gawa sa lamian kayo kini, refreshing kayo ang lugar kay kini daplin sa dagat, perfect kayo for family and friends. Ug gawas ana duol kayo ni sa mga entertainment hubs. Tara, mga na ta. Sa atong pagbalik, kung kamo nangita o lugar nga makapahuway mo, layo sa kasaba o kabisi sa syudad, ang mga resorts dinhi sa Bogo ang angay ninyo. Kung resorts na ang hisgutan, dili gyud magpauwahi ang Bogo City. Kung kamo nangita o lugar nga makapahuway mo, layo sa kasaba o kabisi sa syudad, ang mga resorts dinhi sa Bogo ang angay ninyo. Ang Nailon Beach Resort nga nahimutang sa Barangay Nailon, adunay kini swimming pool, adunay dagat pod sa ubos nga bahin, palibot nga makabusog sa mata. Ug ang ilang rooms, sigurado makarelax gyud ka. Ug ang view, ay sus, makita nimo ang Kapitan Silio sa layo. Dili lang kay Nailon Beach Resort ang naa sa Barangay Nailon. Aduna po'y Hisular Beach Resort. Kini nahimutang unahan lang sa Nailon Beach Resort. Aduna usab kini swimming pool. Gawa sa Nailon o Hisular Resorts, anapay Udlot Hideaway. Ang Udlot Hideaway nga nahimutang sa Barangay Udlot, perfect kayo sa mga ganahang mo-dive. Ang view ug ang ilang mga cottages makapadani gayud sa mga bisita. Ang amo lang nga gi paningkamutan nga og makaanhi mo dinhi sa Bogo, makitaan ninyong matanaw ninyo og unsay gibuhat sa local government sa Bogo. Kutungod kay ang among drive mauman ang pag-imbitar sa katong gusto nga mo invest, makakita mo og unsay situation dinhi sa Bogo. And tungod kay mauman na gyoy among objective, mauman na among gusto nga buhaton. Naa may grupo nga mo tabang nila, naasan may gipamuhat nga profile of Bogo, amo nang ipanghatag sa mga investors. Makakita sila diha nga unsa ang naa dinhi sa Bogo. See, dili gyud ikalalis nga usa gayud sa mga sentro sa trade, commerce and economy ang dakbayan sa Bogo dinhi sa amihanang Sugbo. Kung ikaw mo bisita sa Bogo, enjoy ug sulit gyud ang imo pag-star sa ilang mga resorts. Tungod kay matahom kayo kini. Mga Suryan, daghan pa ikadalit ang City of Bogo. At ang iyon niya ang sunod na episode dinhi lang sa Suroy-Suroy, Bogo City.